Dili na kinahanglan nga mabiyahe pa sa laing probinsya ang mga professional sa Davao Oriental aron magproseso sa ilang mga dokumento sa PRC kay tungod abli og pwede na sila magproseso sa Offsite Service Center sa Professional Regulation Commission kon PRC Davao Oriental. Kagahapon, Enero 28, formal lang ang may pirma sa usa ka user frac agreement ang probinsyal nga gobyerno sa Davao Oriental. Pinaagi ni Governor Nino Oy ug PRC Chairperson Charito Zamora nga nagtugot sa paggamit sa luna sa gobyerno aron formal nga maghatag og serbisyo. Kini nga kasabutan nagtugot sa pag-operate sa PRC Offsite Service Center sa Davao Oriental nga naghatag og mas sayon og duol nga serbisyo alang sa mga profesional sa probinsya. Pinaagi niini mas dali na ang pagproseso sa pag-apply sa licensure examination, mag-renew sa ilang professional identification card, magparehistro ug uban pang PRC transactions. Gidayeg ni Governor Nino Oy ang lig-on nga suporta sa PRC ug sa ilang paningkamot nga maghatag og kalidad sa serbisyo sa publiko. Ang inaugurasyon sa Offsite Service Center sa PRC di mailhan sa pagsalig nga magatod og maayong serbisyo sa tibuok probinsya. Kini ang ika-38 nga PRC Offsite Service Center sa tibuok nasod nga nahimutang sa Kapitolyo sa Davao Oriental. Shiny Buleser, Newsline Philippines, stay safe!